Ay hapon yung tanan mga ma'am sir. So karon mga ma'am sir, umamaw naka-English kay manglaag mi sa pantalan karon. Oh. Hmm. Hmm. Nakapas. Nakaapas ang isa. Nakaapas ang isa. Signal. Hmm. Sugag signal ay. Oh. Nakaapas. Sugag signal amon man signal dito. Ha? Laag rin sa pantalan ko kay ano lang makalaag ko sa mga pantalan na. Pizza dere mga ma'am sir. Ha? Pizza, sa pizza. Ha? Pizza 23. Oh. Ito mga bagtos oh. Oh. Order pa mi. Order naman dre mga ma'am sir. O gusto din mo mga ondre, ano lang mo dre? Ano yung gusto mo mga snack dire? Ano lang mo dre? Ano yung mga gwapo-gwapa na mga tindira dre? Oh, ana. Na may pizza. Ta, manang bayad? Sige na. Patay na mo. Ano mga ma'am sir? Oh. Ito sa may sa pantalan. Padong na may sa pantalan mga ma'am sir. Tara ko mga ano. Ilaan na mga mama guys. Uy, nanay entrance. Okay. Asa ka pa doon? Nanay entrance. Tangan na. Ay, pantalan rin mga ma'am sir. Talan saan? Hindi lang na din norte. Tao kayo. Oo, tao. Ako mag-practice din drive. Lusot. Oh, para malapos dito dagat. Sabot lang si mama. Ito. Tara. Dali kay kaingon si mama. Elan. Okay, nanami dire karon sa pantalan mga sir. Oh. Mga vlogger ko yun, no? Lakir taray. Mama. Mama, karon pa rin kalang report. Sig doon kay kuan. Doon kayo. Outro din yun. Outro.
po din karon po lang. Dako ka ni manang ko oh. So, ato mga butang ay kape. Isda na. Ay mga amsir kay banding-banding po mi ba pero saan man ya wala man may kauban na kauban. Siya sa GC kay pasuyaon si Rodrigo. Uy. Sa mani? Motor. Oh, tara. Kuan sa GC ba? Sayaw sa Rodrigo. Dre ako ay bubuy ako. Rodrigo Jr. Bubuy. Inapay paan? Uy, mabaw ko. Saktor day today. Huwag mo na. Sa siyam po din eh. Bali. Eh. Patay dong. Ay, dara. Bokol mo gahang? Grabe ka ba nga. Ay, bro, ito slow ma. Ang killard. Milan. Wala ka man Ha, wala na iyahan. Doon sa ilalim mo.